Sa pagpaubos sa MGCQ sa Dakbayan Sugbo, daghan utang mihangop apan aduna usay na dismaya tungod sa isyu sa quarantine pass. Apan gibaliwala lang kini sa mga opisyal tungod kay ang ilang gilantaw mao man ang kayuhan sa katawhan gikan sa virus. Ang niyang report. Sa unang adlaw sa MGCQ na matigdan nga daghan ng mga tao o mga sakinan sa sulod sa Dakbayan. Silang tanan adunay tagsa-tagsang katuyuan apan matod sa mga opisyal sa syudad nga kinahanglan gihapong magkontrol ang paggawa sa mga tao. Busa gipadayon ang paggamit sa quarantine pass nga gikadasmaya usab sa uban tungod kay maglisod kuno gihapon sila og adto sa mga mahinungdanong padulngan. Gani ang patakaran sa pagsulod sa carbon nagpabilin. Samtang ubang mga tao nakasabot ra usab sa desisyon sa kagamhanan, nangidahay lang sila nga madugangan og public transportation nga masakyan karon kay dili na kuno sila kasarang og taxi. Tungod sa kalisod, dili ba madadalig taxi, sir? Kay mahal kayo ang kuhan. Okay naman sir, wala may problema. Quarantine pass gyapon nya official do 1 meter distance. Kung adunay nangalipay nga naluagan ang status sa syudad, kini mao ang mga taxi drivers kinsa namasin nga mas mudaghan ang ilang mga pasahero. Arang sa una kay makapaiskila pag estudyante karon tama na sa kaon. Samtang ipadayag sa IATF official nga magpabilin gihapon ang mga control points sa kapulisan apan posibleng luagan kini panahon sa peak hours aron dili mobugat ang dagan sa mga sakyanan. Now, ang question is, are we going to still do the checkpoints, no? Kanang gipakatap na to. The way I look at it, status quo gyud tani anang dapita. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.